igsoon. Nadiha no si Daniel ug ang iyang mga higala ato ning isgutan karon mga igsoon unsa man diay ang istorya ni Daniel ug sa iyang mga higala mga igsoon. Ato ning tukion karong mga panahona utak na kung unsa man diay ang nangahitabo sa unang mga panahon nila mga igsoon. O atong basahon sa Daniel. Siyempre, istorya man nilang Daniel. O wala tayo laing tema mga igsoon nga pag-isgutan silang Daniel. O basahon ni Daniel mga higala. Matud pa diri sa Daniel, Kapitulo 4, versikulo 37 mga igsoon, mga higala. Mao ni ang atong intro karon nga bersikulo. Ngayon dire karon ako si Nabucodonosor nagdaig ug nagpasidungog na sa hari sa langit kay matarong ang tanan niyang buhat ug husto ang iyang mga paagi ug kadtong mga garbuso iya gayong ipaubos. Mao ni mga igsoon, mga higala. Og magampot labing balaang Dios tagya sa mga kinabuhi. Palihog Ginoo, tabangi kami sa pagtuki sa imong balaang pulong nga makaayon ta kini sa among pag-alagad nga anak kanimo Ginoo. Og minaot kami nga kining istorya nilang Daniel og sa iyang mga higala. Nga aduna unta kami magkuha nini. Og kining tanan among giampo o gitugyan sa ngalan ni Jesus ang bugtong personal ng manluluwas. Amen. Okay mga igsoon, atong isgutan karon mga igsoon unsa man diay ang mga panghitabo nilang Daniel ug sa iyang mga higala ning mga panahona. Mao ni karon nga ato ning tukion mga igsoon, mga higala o mao to atong balikon sa pagbasa ang Daniel Kapitulo 4 versikulo 37 nagingon diri. Karon ako si Nabucodonosor nagdaig ug nagpasidungog na sa hari sa langit kay matarong ang tanan niyang buhat ug husto ang iyang mga paagi ug kadtong mga garbuso iya gayong ipaubos. Nganong nagkadaig naman si Nabucodonosor ani mga igsoon, mga higala. Mao ni karon atong tukion ni siya magsugod ta sa paghisgot diri mga igsoon sa Kapitulo 1. Kay Kapitulo 4 man to siya mga igsoon. Kapitulo 1, Kapitulo 2, Kapitulo 3 o Kapitulo 4 sa Daniel mao ni karon ang atong hisgutan mga igsoon, mga higala. Mao ni nga dalaygo ng Ginoo nga aniyan usab kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Og dalaygo nang magtanaw ug maminaw niini mga igsoon. Og dili nato langanon mga igsoon tungod kay dadon ko kamo sa istorya ni Daniel gikan sa Kapitulo 1 paingon sa Kapitulo 4 mga higala. Nayon dire akong pagabasahon ang Kapitulo 1, ang sugilano ni Daniel ug ang iyang mga higala. Ingon dire tulo ka batanong lalaki sa palasyo ni Nabucodonosor. Versikulo 1. Akong basahon mga igsoon. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Joaquin sa Huda, misulong sa Jerusalem si Nabucodonosor ang hari sa Babilonia ug giatake niya kini. Gitugyan sa Ginoo si Joaquin nga hari sa Huda ngadto kang Nabucodonosor uban sa mga galamiton sa templo sa Dios. Gidala niya kini sa Babilonia ug gibutang sa templo sa iyang Dios ug gitipigan sa bahandi. Unya gisugo sa hari si Aspinas ang pangulo sa mga yuniko sa pagpilig mga batan-ong lalaki gikan sa binihag ng mga Israelita nga sakop sa kaliwat sa harianong banay.
Kinahanglan nga sila gwapo, maayong panglawas, edukado, ug daghang mahibaluan, hait ug salabutan, ug may katapos sa pag-alagad sa palasyo, ug tudloan sila sa pagbasa ug pagsulat sa pinulungan sa mga taga-Babilonya. Mao ni mga igsoon nga sa diha nga nailog na ni Nabucodonosor ang Huda, nagpili siya dito og mga batan-on, mga igsoon. Mao ni ang requirement sa mga batan-on nga mga lalaki nga angay nilang ibilin: mga gwapo, maayong lawas, edukado, daghang naibaluan, hait ug salabutan, ug takos sa pag-alagad sa palasyo, mga igsoon. 5, ang hari nagsugo nga adlaw-adlaw hatagan sila sa harianong pagkaon ug bino. Mulungtad og 3 ka tuig ang ilang pagtuon, og sa pagkatapos ni anang panahona, kinahanglan moatubang sila sa hari. Uban sa mga napili mao si Daniel, si Ananias, si Misael, ug si Asarias. Sila gikan sa banay sa Huda, nga mao ang sakop ni Joaquin aning mga panahona, mga igsoon, og nailog, og sila maoy gikuha, mga higala. 7, giyatagan sila bag-ong ngalan sa pangulo sa mga eunuko. Si Daniel ginganlan niya Belteshazzar, si Ananias ginganlag Sadrak, si Misael ginganlag Misak, si Asarias ginganlan niya Abednego. Apan si Daniel dili buot nga mahugawan niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagkaon ug pag-inom. Sa gidulot kaniya gikan sa hari, busa migihangyo niya si Aspinas nga tugutan siya sa dili pagkaon ug pag-inom nga idulot. Og dinhi, mga igsoon, atong makita tungod kay nabihag naman silang Daniel ug ang iyang mga higala, mga igsoon, gidalitan ni sila og mga harianon nga pagkaon. Kini kay harianon mga pagkaon, mga igsoon, so posible nga naa gyud na ang mga pagkaon nga gibawal sa Ginoo, mga igsoon. Gani kung atong ikumpara karon panahona, bisag birthday lang, mga igsoon, nagyoy maghapa sa atong lamisa nga lechon, mga igsoon. Unsa pa ka kining pagkaon nga harianon niining mga panahona, mga igsoon, ug pagkakita ni Daniel, miatras siya ug wala siya magauyon sa maong pagkaon. Iyang giduol siya Aspinas nga tugutan unta sila, no? Naay mga paghangyo, mga igsoon, ni hangyo siya niining mga panahona, mga higala. O tungod sa panabang sa Dios, si Daniel gikaluy-an ni Aspinas. Apan giingnan niya si Daniel, nahadlok ako sa akong agalon nga maoy nagbuot sa imong kalanon ug himnon. Kung magkakita siya nga mas niwang ka kaysa